Karo ba sila karon kagawad kay madus. Dai nay sakay na nay. Dari ko. Kamo ka? Takang pasak dun. Agna sila. Karon palis ko. Magpa-aircon ka tay. Di na sa tay ganahan. Dari ka na islikod ni tatay. Dari ka kay to ko pikas. Na. Ang isira na kamot. Nga na ratay abrihan rag bintana. Okay. Good morning everybody. Padung mi karon sa hagna kay follow up check up ni tatay. Okay. Ready na nay? Carjack panel. Unsa pay laing nga lab nay? Carjack panel ready pa nga jo. Carjack panel ramay na. Sara? Request dari. Dad aba jag request. Iya dia pagdamata mga papitanan pada. Pada kay ikaw ra bay mag-explain na kay wa pa ko kalibutan kay di man ako ni uban sa last nga check up. Dali ra among biyahe ko anra sa ka oras ni no. Kay nay ra man lagi pod. Agbag ni man ay bili naman re. O ja kanang agkwarta. Di ba kay basig ag sakdanan kay di man ilakan. Hawid sa liko di undoy tay. Ano man sa? Ikaw ra di kay lus na ni muun na sila. Wala gi mas. Asa man kamo agi nay? Nay way kwarta daring bag ni mong dako. Kay di la man lakan. Banda pa mag-uusap. Tilalay, guwapa. Okay, managbayad. Basta tayo pangin-hangin. Tay, pangitasag laboratory tay. Andiyan pa man kuno na. Gikatasan ako no, kanagos na nay. Ha? Tay, pag ingan ka pa na ka tay. Relax dari. Relax sa wheelchair tayo no. Kaya sanday-sanday man no. Ijang suwa ka ng baka sa baw, yung kadaon pag panahon. Okay ra kay nag full meal man day pod. Ama, pinagtambay. Hindi ka na hapon na siya ganahan na siya ganahan na yung mga kawayan. Nahilak si tatay kay gitupukan yung TV. Luoy laman. Nagkagubot lagi. Amo panggipugnas tatay dato kay di magpatusok. Hawiran pagtilog kamot, gigaid pa sa ligi. Nalipes tatay kay magkakaon ako nun, ngita akong jag restaurant dyan kuno. Kakaon dyan kuno jag tarong kay kitasan. Ansay mo gingan tayo, mangitaog. Pagkaon mga di ba? Gikitasan na dyan di ay. Di, kamo. Ay kami bare pasyente. Ikaw may pasyente. Ikaw may mukag maadyo. Pag maharo ka ng 20. 20 pesos. Bring na mo. Katasan ang good pugkupot, tinuod lang. Isira na nay. Nakalak re. Lak man siguro gahi aman abre tay. Wa jud koy kusog day kay kutas na. Anira ana ra nay lito na tay. Ana. Ipadun sa nay ha kay basin mo buto. Ay lami ay. Kasi kinilaw. Abi ko kinilaw. Bulinaw man day nga ginuna. Kadam. Karya ti diyan sa ni tuknos. Kana tay. Sige, kamo. Mukaan rami pag kauna kayo pa kay pamahaw. Nganong masuko man kag kami mabayad tay, gusto man tug si Zay mabayad, daghan rek kag kwarta ron. Kanang kwarta mo nang ganay.
Daghan na din ay kwarta kay maitak magkami mo bayad, dauban man kuno mi. Yung maluwi man kung yung mga anak mo. Tiya. Di oy. Kami may maluoy. Signikanan kay madung na may mga trabaho. Na, yung maluwi nga eh. Nga tanong yung mga anak. Nga maluwi po. Sa kabuot na. Way na ayun. Naman di kuan sa kabulig. Naman di daw sa kabulig lubi. Nga naman na. Basta na. Mamalik ka po mis ospital. Kay result nga. Check upon pa man. Ako yung nagsud. Aring inita tay, patay ta dito magirkon. Di man ibaho tay. Ada turas. Di baho. Di ba ka na dali bang? Basta kay okay na na. Paulit na mi Kawa ko guys. masakit gani kanang nailignin mo tao. Di ko nung kahulog sa bahay na pag iro. Basta kay kuan ka na nay ayaw lang palabi lagi. I-maintain ra nang imuhang mga gipangkaon nga na basing mugara na po ka magpalit sunon sa kana. Okay ra. Okay kuy na. Ay, di kami. Baragin dito. Tama tanduay na ta. Sanduay lagi. Nanduay na mo? Oo. Pila ka karton? Sanduay. Naman ra jud. Kabalit ka ni. Idol. Hi. Ikaw na pasilbi ni Rondol. Oh, kira ka to. Pajo nun sa tatay. Kabalit ka. Keub tay, keub. Mamayli na magkana dyan gabi. Narabay bayli. Nay. Galing mamayli na dyan gabi kay okay na gisang resulta. Ikaw po na, manis ko na kay wanay ati manon. Dahil ko na sana kay mag-picture mi doy. Oh. Tara. Kaya sira tayo. Sa imong sekreto sir para mo daw kung kaso. Jim. Pwede ba ka rin? Oo. Oh, Ko na sa dito na go ah. Para tayo rin dyan. sige. Na. Wa sa. Na. 1, 2, 3. Ay, dili. Isa pa. 1, 2, 3. Okay, tanaw sa sir. Ay, ko pa na halim eh. Tangabi ni Mit. Tindin. Gikuan. Dahang luluga gitu. Paring tuloy oh. Asos. Oo. Imo ha. Salamat ito. Kano? Paring tita. Kanyo? Kano ka? Kanus magang nay. Ah, tipik. Ja, burato pod bi og sita pad. Salamat Ay, sabi kami, sir. Salamat. Namoy ko. Okay, padong na may uli guys. Tagang nang raputi sunscreen. Kanina ay dada na kong tatay. Salamat sa Ginoo kay good ag result. Ay. Ay. Pero sulfate raman, vitamins ra pero sulfate ja. Vitamin B complex ug na ko ka B complex pwede na to. Lami ko nung imnan ag peros ini kabuntag sa di pa mamahaw. Mali astoros mo na to kay di Ja, mga 30 minutes mahaw na. Kaning bisa ko dil para ni siya og di sa tay makalibang ba kay karang tubon. Maora, wa na si jay maintenance. Agatas ko no. Pwede ra pud magatas. Kay makakontrol man to si ja og buwan. Kay nagatas si ja. Wala. Pwede ra magatas once in a while. Pwede ra pero wa naman jud sa ingon og ipugos jud ba. Basta kay ug unsay diet kuno karon ipadadyon kay ning okay man nagijang result sa ijang diet. Sigang sugar ning level naman. 6 months. 6 months na laman. O di ba? Bintaha August na laman. Kaysa magpirme nga naman tayo. Ha? Abri na makasunod ngin. Ah. Sabi ko Tuloy ganun. daw na tayo. Gamay. Kita na. Ada kaning uwan. Ako man upi uwan pahangin sa tagamay. Kamusta mo kanina nalipay ka sa result na Hindi na palagi pang kada adlaw buta kapo. Di na tayo magpaan ka tay Para sa kalsa. ara para bas buhat ko nimo nga para sa pa. Kanarang palistay. Og buntag pamahaw. Siguro do papato pa. Di na ko muna og kay naamila ka karon importante. Igura na silang gihatid. Uwan magud pud. Ag jacket ni tatay. Hatag na ni kay ikaw po. Ikaw pong tatay kini taligsik. Shopping.